Salmo Kapitulo 101. Ang pag-ampo sa taong nagkalisod-lisod. Pamatia in tawon o Ginoo ang akong pag-ampo, patalinghugi ang akong pakitabang, ayaw pagpalayo kanako sa panahon sa akong kalisdanan. Paminawa ako ug tagdadayon ako, inigsampit ko kanimo. Ang akong kinabuhi mahanaw daw aso, musilaob ang akong lawas daw kalayo. Nawad-an na ako kadasig daw laya nga sagbot, wala na ako'y ganang mukaon. Hilabihan gayod ang akong pag-agulom, bukog ug panit na lamang ako. Sama ako sa ihalas nga langgam sa kamingawan, sama sa ngiw-ngiw diha sa naguba o biniyaang mga balay. Dili ako makatulog, sama ako sa naginusarang langgam diha sa atop sa balay. Tibuok adlaw gibiyay-biyay ako sa akong mga kaaway. Kadtong nagbugal-bugal kanako, migamit sa akong ngalan sa ilang pagpanunglo. Abo ang akong gikaon ug mahisagol sa akong imnunon ang akong mga luha tungod sa imong kasuko ug kapungot. Gipunit mo ako og gisalibay. Daw anino sa kahaponon ang akong kinabuhi, nalaya ako sama sa sagbot. Apan hari ka o Ginoo, hangtod sa kahangturan, nahinumdom kanimo ang mga tanang kaliwatan. Mutindog ka og maluoy sa Sion, miabot na ang panahon nga maluoy ka kaniya. Kini mauna ang gitakdang panahon. Nahigugma kaniya ang mga sulugoon mo bisag naguba na siya. Naluoy sila kaniya bisag napulpog na siya. Mahadlok kang Yawi ang mga nasod, malisang sa iyang gahom ang tanang hari sa kalibutan. Sa dihang tukuro na sa Ginoo pag-usab ang Sion, iyang ipakita ang iyang pagkagamhanan, patalinghugan niya ang iyang biniyaang katawhan o pamation ang ilang pag-ampo. Isulat alang sa umaabot nga kaliwatan ang gibuhat sa Ginoo, aron magdayeg kaniya kadtong wala pa mga tawo. Gikan sa iyang balaang dapit sa kahitasan, midungaw ang Ginoo sa kalibutan, aron sa pagpamati sa mga agulo, sa mga binilanggo o sa pagluwas sa mga patyunon. Sa ingon isangyaw sa mga tao ang ngalan ni Yahweh didto sa Sion, magdayeg sila kaniya didto sa Jerusalem. Sa dihang ang mga kanasuran ug mga gingharian magtigom ug magsimba kang Yahweh. Kikwaan niya ako kusog samtang batan-on pa ako, ipamubaan niya ang akong kinabuhi. O akong Dios, buhi ka hangtod sa kahangturan, ayaw una ako patya karon nga batan-on pa ako. Sa dugay na kaayo nga panahon gibuhat mo ang kalibutan, o pinaagi sa imong kamot gibuhat mo ang kalangitan. Mga hanaw sila, apan ikaw magpabilin, mga dugta silang tanan sama sa sinina. Ilisan mo sila sama sa bisti ug manghanaw sila. Apan ikaw dili gayud mausab ug wala kay pagkatapos. Ang among kabataan magpuyo nga malinawon ug ang ilang mga kaliwatan magpuyo kanunay ubos sa imong pagpanalipod.